kita sa kaluoy ni Kristo alang sa mga kabos na makibisog alang sa makiangayon na katinimban ng ampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos Nga kadtong nagingkal na mahinong mga ulipon sa bahanti ug maganyan nga kasiguruan makaambon ka nga ang hinungdan sa espirituhanong kakabos mao ang pagdumili sa pagpaanggit ngadto sa uban. Nag-ambang ika sa Ginoo. Amahan sa mga kabos panalangin kami. Natin ang tanan makabatod sa grasya sa pagkakita ug kaluoy ug pagpati. Pagka makinabangon ug masinaptanon ngadto sa mga naginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga kabos panalangin kami. Ang mga masakiton, maligong magkaisang kainit sa mahigugmaong presensya